Murag inyong relasyon. Yung imong tarungon. Kay para ba? What's up mga wayuyab? Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up mga gabi ninyo guys? Dami karon sa Tuslog Buwa 1.3. Nako ipaila-ila ninyo guys. Oh. Ipaila ninyo karong gabi na. Kabaw ko nga kaila mo ani kay nagkulab na may ani birth one. Gusto na kay ipaila si Kuya Kobe, Kobe Mission. Kobe Mission. Nandito na ako sa Boy. Gusto nga taga Bohol nga gusto makauyab na ako at inaala ko. Kung taga Bohol ka, PM ra ni Kuya Kobe kay nangita ni sa uyab. Nangita ko uyab. Ako yung mga kapasakan o kayutaan. Namdir kan kauban ang team fighter. Tuslog Buwa, dara sila. Dara. Busy. Guys, mga name. Bisa kanina ra gud sila ning kaon. Uy, mama net ko. Ato plato ron. Ikaw ang bini. Gini agawa ko. May wala pa nakabayar. Limbo na bayaran. Pabayara. Pabayar. Mga unta. Check it out. May wala. Pagkasilos ko! Wala! Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sabi ko, kita touch! Kunta mo ka! Mga kalamat na nga! Ako din ang sagbaon. Kanaol! Yen, silupin yen. Andam na silupin. Guys, wala may cabbage guys. Kanina na kalon. Lambe kayo! Signature. Nay mga TikTok giris oh. Gini agawa mo. So, nasa like cook diri, tapos like cookies, dapat please. Sana all. Way mga respeto. Iba mo guys, way mga respeto, Way mga respeto. Magbuwag ra mo. Kung mag-kiss may dili sa kamera kay kamera. Kay kamera man jud ba? Moto. Ang inyong present, biyaan ta ka. Grabe na si Dad. Grabe yung nauna. Akong i-advise niyo guys, kung manguyab mo, napokubog. Kaya para kung biyahe ka sa usana pa kay Nuive, kung biyahe ka sa usana pa kay Wanlo, tagkan pa, gugay mo ro. Pila ba kabuhan? 12 kabuk, di ba? 12 kabuk. Kuya Bobby Friday, magbuwag mo sa usana, kung kayo reservoir, buwan. Ano energy? Buwan lain-lain. Kinabuhan na lahin. Hyper kayo tatsoy? Asa ko tiyo? Ano na yung mga tiktokers dire oh. Nagkumbay lang tayo. Hey! May kinsa may bata sa mamani. Murag inyong relasyon. Yung imong tarungon. Kay para ba? Action! Tungan yung magtarong. Guys.
Interview. Mga karong. Mura kanyang relasyon. Isa. Ikaw ba hindi ka nila? Jimmy, baka naman. Talented ha? Tunga magtarong. Oh. Tunga. Anja? Nahura ka nagtunga ba? Nya, ikaw man eh, og yung uyab man eh. Nya kay wala man kay uyab ano tunga on. Ano ko ni ran? Sana all. Paman. Ang kasing-kasing lang tungaon. Ako ang usa, imo ang usa. You may now kiss the bride. Ah! Pagka yung kamera. Dagan angle. Nang mana ni mikaon guys, na sila din na likod. Na sila din na sa likod niya. Dagan kay salamat to sa buwa 1.3. Sa pag-imbita ra mo din na. Inig 19, March 19 mag-opening ang Tuslo Buwa din 1.3. So dagan kay salamat. Nya dagan po kayong salamat sa 100k followers. Thank you kayo. Dagan kay salamat no kung wala mo dagan kay salamat guys. Sayaw. Nanay diri angat mo deh, gibali na diri angat mo. Ah, nara. Hoy, ngano namutos mo na. Follow. Face mo. Limbo TV. Oh, Limbo TV, streamer. Oh. Streamer Vlogger na. Thank you so much. Yay, dagan salamat ampay. Muli na meron guys, oh. Tibaiter na. Best friend, why you best friend? Ikaw pod. Isa tay. Sige, ampay. Maro to guys, oy. Kamu na adjust ba? Joke. Maro to guys, akong vlog guys niya. Unta nalipay mo na sila din niya eh. Kana. Dagan guys sila. Thank you kayo Sir Lebe. Thank you kayo Tuslo Buwa 1.3. Murag PBB man ilang bahay guys ay. Ilang kananan. Bahay ni Kuya. Bahay ni Kuya na. Dagan kayong salamat sa pag-imbita ramane niya. Kalimot og follow sa page sa Team Fighter ni best friend ni Kobe. Kobe. Yang page niya. Unya karang ampay mong tanan, God bless. Unya pray always because prayer is powerful and then sa sunod na pod nato nga makita ta, bye-bye.